One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Duha ka spillway sa Barangay Trigos nga problema kon mag-ulan gisulbad. Nahataga na og kasulbaran ang duha ka spillway sa Barangay Trigos nga gikaproblemahan sa mga residente sa gayon nga kusog ang ulan. Nagkanayon si Barangay Trigos Kapitan Roger Abes nga tipik og bahin lang ang maong proyekto sa iyang barangay nga gipunduhan sa Asenso Usamis Administration ilalom sa pagdumala ni outgoing Mayor Indy Waminal. Ang usa niini may kantidad og duulan sa 2 ka milyon ka pesos diin sulid nga box culvert ang gihimo sa maong spillway aron sa tuyo nga malikayan ang paglapaw sa tubig baha sa gayon nga taud-taud ang pagbundak sa makusog nga ulan. Gawas nga dili maagian ang spillway sa mga motorista, moabot pa ang paglapaw sa tubig baha sa mga residensya. Ang pagtubag sa Asenso Usamis Administration sa duha ka sapa sa maong barangay ikalipay og pasalamatan pag-ayo sa Barangay Council og sa katawhan sa Barangay Trigos. Usa sa pirmero yung hatag ni nako ang school fence. Dayon ang sunod kaning duha ka bus culvert karon nga nahatag po niya o akong ungguing nga reservoir nga trabaho uno na pod. So daghan pa ang akong daghan na kayong nahatag nga mga proyekto ni Mayor diri sa mga barangay. Sa una, sa wala pa nang bus culvert nga gitrabaho karon, culvert pa na siya sa unang panahon. So kana nga sapa diha panahon nga kusog ang ulan, mo-overflow gyud ang tubig diha. So ang tubig ini-overflow mangarsada gyud. Usa diha kay sa una pagkusog gyud ang kuan, pag-overflow tubig na ibalay diha nga gilanapan gyud sa silong gyud nag-agi ang tubig sa ilang silong gyud. Kusog gyud kayong tubig diha nga panahon nga muawas gyud na siya. So nagpasalamat gyud ko nga na kuanan gyud na aksyonan gyud dayon ang akong request nga na kuan nag-bus culvert gyud ni Mayor na hatagan ko na dayon nga duha pa gyud ka bus culvert ang iyang gihatag sa amuang barangay. So ang kuan sa mga akong mga katawhan rin nga dako gyud kay nila og kalipay nga diha dayon nga naaksyonan dayon ang mao nga proyekto nga ming kuan na gyud siya. Ming naa na gyud dayon ang proyekto nang dako gyud kay lipay sa mga katawhan sa barangay nga dili na gyud ang tubig dili na muagi gyud sa karsada. Ritso na gyud sa sapa nga puhon mahuman gyud na siya. One TV Patrol.